mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matal. Today is April 19, 2024. Yeah. Nagkunkuan ta guys. Nag-party gamay charis kasi pinagdaw. Lingaw-lingaw guys ba. Lubanan sa atong department head nga kuha na to ba subasog ba yan to nya sa mga happy pista di ay karon sa barangay ba sitio di ay di pa ko sure guys o barangay Hituog di ay o sitio Kantabo na pawidaghan pa dong sa to happy pista sa tanang nagpista diri sa lungsod sa Matalom. I hope na magmalipayon ta sa pag-celebrate sa atong kapistahan diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang sanong daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Ako nangayo po og naghahangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Palikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga excuse me po. Welcome mong tanan nga mo invest og negosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Ako na ngayo po og nagahangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan og maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Okay?
Di.